Ano ba? Pasensya na mo sa asawa si Dali na. Unya ka lagi di kuli. Unya. Asa naman to si daddy? Uy, iya man kong gipahulap diri. Ingon niya iya daw kung anhion. Dukay man kaayo. Pastilan mo, uy. Lagot kay baganina ko ba? Uy. Sa manina may mga chicks dito. Ano man dahil na siya dito? Nakikistorya pa yung mga babae. Ito na ko, di. Hey! Uy! Nakasamang ka? Naman lagi kay mga kaistorya doon ng mga chicks lagi. Duha pag yun din sila kabuok. Ha? Nakunsama ka dire. Imo kong gipahulat niya ganina ba? Nakoy pagpirmahan akong kumari bibi. Mads ako ba? Pirmahan ba? Unsay mads? Hilig ba ya kag chicks no? Nya mga puti pag yun, mga gwapa pag yun. Nya mga batanon. Nya. Ay ma'am, Gipirmahan ba? Mads? pirma lang po ani ma'am, nakapag ipapirmahan sa iya naman kay kailangan sa opisina ba. Ay, tuo man ka ana, miss. Na atikon man kayo na adarit yun na kayo na siya. Dili ka kumpiyansahan ng naong ana. Ah, grabe po na yung istorya bibi. Binuang no po na yung mga bibi. Say binuang. Na ako gikuhan sa akong kumari ba? Gipirmahan ako. Wala na po nagsulti ni mga magkita din ni Diri karon. Sobra na kayo kagasilusa ba? Ala jud ka ba malingat lang gani kung kadyot. Lihat! Niingon ba ya ko ha na hulaton ta ka dito ah? Ulaw lang yung kas kong kumari. Pwede ba ulaw ka? Di pa di ko na no? Pataka ka pa video dayo. Ah, maulaw ka sa ilaha kay mga chicks man na. Nya dili ka maulaw sa kuha. Ikaw ha, nag-promise ba ya ka na imo ha kung sundoon din ha? Nya wala man lagi nya nakit-anta ka diri na man dai diri duha ka Ngayon mga ba ko chicks. di mo gamuan hilang ko dire. Ah. Ano na ko ba? Nakalimot ko sulti nga naaday siya papirmahan sa ko kay nangutang ko. Ah, Nangutang ko kadugay ba? nimo ni balik oy. Ay, hindi akong kumari ba? Karon ba man? Ila-ila din mo, Mads. Ako ang asawa. Mao ka dayon, pasangil dayon ka. Asawa man na ako bibid. Asawa! Awa? Sa asawa. Tawa na si Pia tulong ko. Kumari na mo ba? pagtarong Ikaw ako asawa. yun. Oh, wala na, adarit jud ka. Kinon saon. Salamat kay Mads. Ha? Ayaw magpatakag video siya kauban bibig. Ngay mga private na nga mga tao ba? Dili magpatakag tiyo na nagpakaulo. Ayaw sa ko pag video. Basta makakita gani kag chicks. Basta makakita gani kanon mo. Kalit mawala ra kang kalit ba? Kasi Jigs, bagay na lang. Dili na ka kahinumdum sa kuha. Kaedad naman ako na. Sa kaedad. Kaedad Awara naman na ako oh. kumari. Ang mga bata pa anak nila. Ayaw sa video ba? Kay maulang man ta na. Kita na sa mga bana. Ano ba yan yung mga bana? Kato dalaga po to. Oh, unya. Ano magtapad-tapad man kanila na mga Ay, mga tikin naman na. Mga dire ko sila higo niya dire. Liso, Wala ka dalaga nagkuhan niya sa to. kuha. Wala ka nag-istorya sa kuha na kay papel. Nawala lang kang kalit. Ah, di ka Sobra kay kakasilusa nga bayi ba. Kadugayan pa, mailis na. bahala ka Kadagyo da. ka partigyo kay. Oh, unya. Unsa man karon? Nya man, di siguro ko magdugay. Sige ma'am, ako na lang dito kasi laway. Classmate. Sige. Classmate ako sa elementary na, yung mga wayon. Dapat mangutana ka. Skandalusa kay ka ba, no? Ulaw, kabibig. Ambot ni mo oy. Bahala ka diha. Pagka-ulaw. Ato sa mga, met. Dali na oy. Sige. Dali na ba? Pasensya na mo sa asawa si Dali na. Unya, ka lagi di kuli. Unya, ka lagi di kuli.